Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mustafa al-mukhtar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gidin so kalalayaman di tanuru ni mapamakin gasi ko uman gawi jemaat alas 4 taman sa alas 5 ganagiro nagyang kay isa ko mga studio sa Jamiatul Waqf al-Islami Alim Husni Sirat Saifuddin iningaranan tanong yang kay ditano si di kapaguras sa usayan ko makukumang ko agama pada ako mga oras o mga studio sa Jamiatul Waqf al-Islami yang ay DXSK 95.5 Kol FM na babaganiran sa mga ustaz sa Jamiatul Waqf al-Islami sa oras ko uman gawi isnin salasa arba alas 4 o jemaat isnin salasa arba jemaat alas 4 taman sa alas 5 apkan nagirun sa mga ustaz sa Jamiatul Waqf al-Islami. Sa may puso to na yami pamagusitan no napatsi ko mga usayan ko mga kukumansi ko gumatano ito abas ako kano agyang kaya oras tanon na ya ditano si di pamagusayin na mga kukuman ko agama tano agama Islam sabab sa agyang kaya agama Islam na agama ini kakurkabintang o Muslim na adin na kukuman yan nun kapakay paliwgat di unikanggal baka utaw kapakay di unikanggal baka utaw na masusunat terkan yan belasan wallah ko kapenggal bekan yan na gudis kan yan siksaan wallah si ko ka bagakan yan ubarato banyan bagakan ikatlo na ke mubah tigtano sa bahasa Arab o di na tigtano mapapakay o mapapakay kukuman manan yan na inu su ini kagi mapapakay si ko Islam inu ni dengga inu tanap pagda sa terak kagi kepakai mubah inu tanu pamasung sa inu gyang ayakap terus sa lagi dia FM kepakai di kepakai so adna kuma kepakamilya paliugat tu dina kepakai ambeluya sunat tu dina kepakai ambeluya mapapakai kepakai mamumiraw ta haram sudi-sidi ka teru giraw to wayap turun ka na mga rarata o di na mga nganinsan kagiya suka Muslim nakakaro ka bintang yan na aden o kiton o Islam kapakayagi ang kutagalbak na di mapya si ku Islam isasapar galbak di mapya ading galbakan isasapar si ku Islam ugi na ba nga kasugok na nabarkasiksan wallah minsan man gyuto na inu nga penutup suku kasu isa sapar kada tarup supak ka isa sapar nap supak ka bape pendigaw siksan na kapakaya malay mo ko namin bulo ed namin galbak ka na so haram lagi-lagi ang kutami alo sa haditha ti Rasulullah pumutulin sa 5 sura ka manok agugi ang kuto putaw na udi na rantay udi na tali ami aloy yang kutora ka manok agutali na mi aloy sa haditha iputuluta sa 5 na ayaw siya ng mga ulama na tigiran nagyang kuto pimbasaro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipumutuli nagyang kuto pamankun kaso nganin akapakaya mala agyang kuto ura ka manok na kapakaya muluya mas mala o di nagyang kuto tali na tali may ito gid na pagpunsa pa kayo punsa may ito na sungsa mala so gyuto tiga ka na kailangan si ikutaw na kailan yan ng mga digiyan na kapakayo di kapakay sugina ni mga ditano si idi discussion adama na haram din no bang kadinggal baka ini sa parsi ko Islam ubang kadinggal baka sabab san na ayaw tunda kagi sama niya na miya kadunda kalpasi ka jemaat ka isaw to jemaat na kesongan tano di mi pendelpa di mi dining kapakayo ba di tanong makonot nagyuti kaya paka lepas tanong yang kami pos manajer mata na miya sugat ada lait yang kaya manturon na yang kaya alhamdulillah miya kapaguras tanong sabab sa yang kaya mapitaw miyugs wallahu rarat na noron
Kana ba maanaw to na pagalintanos o kita ka pugusetan no. Minsan kasi sa petsa kailangan na kuse nagyang mga gitatigtan no ayang ara nagyang ka programa tano na o sayan ko mga kukumansi ko agama na sita na matatago si ko sambayang adyamat katatamanan raktano. So tumipakakwaya analipasakan na nenokang bulingan ng kubusi ko sa adyamat o raraw na noron umiyukswalla. Saya kaya tapak ako sa giyang kaya salatul idain sambayang ko dua pista mga Muslim sabab sa mapita na Eidil Adha imanto na Yawm Arafah Yesu gawi muukop sa mga Muslim si isa Arafah mana muukop na kumakadensiran kagiyong ukuf na dito so waqafa tigtano sa Arab kumakadensiran sa darpa mana muukuf na kumakadensiran imanto si isa Arafah padanan sa pulau so kapne haji pamakadaka maka ukop daka makasong sa Arafah na deka maka panekadi. So mapitaw na yung migso Allah mapipaginawa tanong na kutba tanong sa Eidil Adha pista mga Muslim sa tigtano buka sa Ari Raya. So tipakan na yas lumipit siya ako rin tumbinan spare sa giyang atina giyang kaya sambay nga Eidil Eidain na katimu-timo ya simba kapangungunutan sa duwinitigen kaklasi paganeron na سنة راتبة إما واجبا كصلوات الخمسة والجمعة أو مسنون كالعيدين والتراوي والكسوف والاستسقاء. So tigan suka timu-timu sa simba kapangunutan na dutin gen kaklase. Kapakaya ratibah mana ratibah na permanente lalayon din dinggulaulan sa minigis apaliugat na migay sa sampula so sambeng 5 waktu so diamat udip man naknabapaliugat kasunata lagi dua eidain dua pista mga Muslim so tarawih katimu-timu kasi ya so kasambeng sa kusuf udi na tigtan wa kusuf sige sa basa gidaw tamyag eklip so alungan udi na so ulan udi na kapamang ni sauran na mga sunata na nakatimu-timu. فهذا سنة راتبة ينبغي المحافظة جتينا سنة تيا mintin patut akasyapan tigian agu kapada layunaw. Ikadua, nak na mintin, na tigian mintin diundi kang gelebuka lagi duka timu-timu sa qiyamul lail ko tarawih ibarat o di na katimu-timu si kudua kepakai at timu-timu tanurun sa kandua. So ginan so mutuan sa katimu-timu dua tigian kaklasi. So tigen so khutbah Nabi. So tigen so khutbah Nabi na khutbah tigen dua. Khutbah maintin kalagi do khutbah diamat kemana amgi sa wasiat Nabi aguso dua idain aguso istisqa aguso kusuf. Yati nakatimu-timu na adna khutbah na dua khutbah ko empan qabla salat ko do empan kasumbengi. Sitigin si ku'ida gusto kusuf. So, dua pista mga Muslim gusto kasumbang sa iklip na sa timang kun khutbah ko oryan. Gitu na unan. Gina oryan o kapakasumbang. Nabalagi tigin o istisqa kapamang ni sauran khutbah isa-isa ko unan o sambeng. Kaya miya kalarong ito. So, tigin so kapangutbaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna minti nakapangutbaw niya nun. Lalayon dun di manggulo la ko kapko magyang kutwa. Miya aluya sambayang hinaloy niyan ad natigi na khutbah adu khutbahun ko unaan hinaloy niyan so sampol yan na so jamaat na khutbah niyan na dua sa unaan lagi dagagya kay simeng tanong so katawi tanaron ikadua na suidi idain so dua pista mga Muslim bukas sa puasa bukas sa ariraya aguso kusuf na inaloy niyan siya na isa kon ikhutbah gito mga pagari ko guskano sa na mga loksami di ma makinagimanto ba na mga bubay meron na di ma makinagimanto udi na makamunti sa giyang Facebook na ayatin digyan na sa timang bui khutbah so idain so dua pista ko kapsumbeng gano'n. So giyan nakanabi ni di ka pa kayo di nga kumamasano baad na manggulolaran. Siguro mga bago mga ulama sikat ko mga ulama tanong sa Saudi mga ulama tanong sa giyang kaya dawa salafiyah na si Sheikh Al-Albani rahimahullah na ayatin digyan na isa khutbah. Kasi si ko mga ulama tanong si sa dunia ko kinilala so ilmu iran ko mga tawa miyaganad sa giyang kaya
Waktu ahlul hadith mamana aya rakiran nasa katiru wallahu katiru Rasulullah wa ma alaihi salaf agusu kitu mga salafus salihin na iya sikaton na masududun sumang ayapu kita niran na suino kita no mga sahaba gusto miyokit kiran na yaran bugunutan na di maturiman tuwa sikat ko mga ulama sagyang kaya lagi dia tindig na si Sheikh Al-Albani agu Sheikh Bin Baz agu piyumano si Sheikh Ibn Al-Uthaymin wa kairuhum min al-masyayikh sumasala ko sa mga imam mga ulama. So Sheikh Al-Albani niya tindigin na sa timang bu khutbah so maladis kasi nun kata mambu agyang kaya kitab na yakinuan niya na sa timan ikutbah. So gitu di nga kemamasan o sembeng so imamiyo sa Eidain Idil Fitr agu di na Idil Adha na sa timang bu khutbah oriano kabugin niya sa khutbah na dauntod kami diri su pamakamuan na memang ni sa dua si wallah na kepakai oto. Manusia karakan ni pagi karakan di mas o pamakabaman na murid tapu pumamakin nagiman to mga pungut ba na usakan ni pagising ka na ayas mbagakan na tumudun su dua akala naman o mga tao kaan di pupakadin sa fitna si iko mga tao kagya kapakadi ng taon banaliwliwanun na uba kailaman niran uba deked ni nawidakal na taro sa nakape sa bukot ba na sara disiran ng kabaguan na kapakai oto o manubadiran katawan na matpatot na usaran sa ungangan kaya so Allah subhanahu wa ta'ala na mismo dun sumusa na ini aguso Harun na ini sugu yang kiran na dua si ko sugu yang kiran na pendawa niran so Firaun na miyangalan deda manusia taman sa Peter na sa kanila lebih sa kanikad na namala na ayap na inusar ayap na inisugu Allah si Musa gusuharo na pagusar niran ukit na kena baka perangit kena baka pagutag kay inusarian inindo niyang kiran na katiru kaulan layina katiru mainan katiru mga lulumbat mga inay tigo ba sa bagu mana mainan nakatigta tigo mga loks pam ayaw kita pag-usar na kailan na sudi silan mga perangin di sila mga pagutog sumapya kasabuti na nun sipan si ko masa miriglam mo sa mga sahaba si ko maseran di kami rin di pa narwan sa mga rarata na inisugu Allah si kiran na kululahum salama ayaw din yung kiran di tero na makatiro mga bipya na ba di ganyan di pamanintana pamanintana kamambu na ba kagi pana ayap turo na na sumapya akatiro so ay mapian na ilang kaso betad ka wai benar na Peter wallah Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam qulul haq walau kana murran teroni subnar na piapan mapay ta bina margen na siyanan si kumasa adna mga sabab yan inos wallahu subhanahu wa ta'ala nasuti so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lebih maungan yang kai akapagawi di si ko kapagagama kapndawa si iku Islam kabeloy ulama si iku agama kabeloy malay adnas wayan si iku agama bilangagan si iku kapagagama na aya patut na makaula sa butiran si iku kuman aya mga ustad di barat mangalim digyan ko tuwa miyaka ko sa timan na dalil na piyamitan ka piyangimlan ka o di na pitindigan ka na kelipatan ka so pada mga ayat o di na pada mga hadis at igagiyagibu na punggina ni mambatad ka na di sumala amiyaswa ka so lagi sila nuto ang mga khawarij betul sa mga khawarij na ayabu kurik na sorkiran na ayabu kurik na sorko ulamairan na sorko ulama apad na didan terimaan naginan naribatanan ukit o punggina ni pagukiting ka na pianda baka no grupo adinyo diteron na aya katantuan ni na grupo kanu kakullu hizbin bima ladehim farihin ana na aya so taon na aya mani taon na aya muntug niya na sorkian ay niyang pakapian sorkian so sala karon na din niyang pakapian so aya patot si ko mga taon na ilay nilang subku nilang si ko gameran kagamay ni kanabay ni di palubulubuda sa din sama pasada ka nagyuto iluto ka si salungan amore so itip tiro na kana kailangan na kana bubusat yung mga hadis na kyaptan ka yung uto ada mga hadis sa mga gugunan sa yung utakatero Rasulullah alinan niyo so may kabay na kailin niyo mungkar na alinan niyo siyang gululan sa lima na ginan sa mga dato yuti korek akamaneron ginan sa mga dato kana ba tiga tapangantano din na di kaga na ubop man so katirong iran di na begitu
giyang kana nakapagalinaw no nagageng ka na may kabes ka na padekasi ko mga dato padekasi ko kunutan na nagageng ka maalin na gyuti ka pagalinang ka nang ngulan sa galbak ngulan sa lima ngulan sa paliman o manu si kapud si ko mga ulama si kapud si ko mga ustad na iwasiat ka na kanaba ka pantindig sa member ay pungusiat kasi pulan di kaya suan ka na ipsumpay nga sa giyang kuto at tawa mariribat yung tindigyan at dino nasiha na inisi ko Rasulullah na tigina so apa na pamagusyata na iniso na siko pa na pagusyatan kaso o siya na mga laman pagusya pamana painagan kaso dato na sir ngar kaniyam tiro na kanabasi sa bendagan sa tao kaso mga tao ay pugitan niya na pupukaratan niya sudato siko bendagan sa tao na isanan amya tiro mga ulama na bakwaya ka tiro transpira karkano bedin sumya swatano di nandito na gina na okitanan akhawarij mana okitanan ng mga tao alumini siran sa lalangan o dinalalan si Islam di nga rakam teoretik ay man akhawarij sa Arab na lumini sa taatan di kagi na mimbelu yang ngaran ira nagyang yang ngaran na miya kambel siran sa sarili ira na usul tigil nga mga tabali miya kambel siran sa sarili ira na ukit aron siran pugukit na putsa ukitiran na bape na baka kirampad ugi na kukitan kaso kitan na bumuno po na kitan kaso kitan kapaka sa katanon na masap kribetan no amano siya tanamang bu nakanabe man to na baka mimbuli akawari ya ko dito nagyang kayo suluba lagi daya na di niya ni mama ananap ko kitan kana so kito mga kawari gyang ko tuwa amay kapisigderan suda tuiran na kanabe ran isigde sa basiran unsung kay sunira na si sa bendagan sa taw naginan na kanabanan uslub o mga tawa pukit si kukatir wallahu katir rasulullah agusong mga okitum yukit inugitan o mga sahaba radiyallahu anhum. Initanong ng kilingit gyang ito kasi inaluig yung kakirik sa kitab aso khutbah na ku'iday du apis na mga muslim asamboyang na isisa kumukot pa. So inalitan o tigtan mo pamakakapakay may laying ka adisera no mamamasa na okay kapakay sa dun ginawa pa ka din sa fitna na tumuba din duwe din si ko kalalaya meran nun. Yan kasi kumabdoras na usayang kakiran. Aduman asatiman ikhutba na si kuunaan. Tunanan ginang kunso istisqa pamangni silang sa oran na pangutba din so imam na sa timang buwa kutba na makapangutba na oriyan yan na sumbayang silang sa dua rakata sunat. So gimang minaloy na siya tinigin. O di nga pa nagkamasan mamu wanap sumayang sa salatul istisqa sa bumangni sa oran na pakadunian sa khutba kadumang bumang ulama adin ditinig. Nabakoran na ipugusya sa bangan nung kabragi. Di kaya kapagaloy ako saya na ang kano di pagkamo masasi ko adnap ka to na no reali may apya kay nene no lima din nene pa kan siya na din nga taon siya na katawan niya di na bagyo aya point aya anta pa kan sa kapagaloy ako saya na andi ka kamo masasi ko baad na kiling ka alim ustad apugunutan si ko ga maagi mamuno kita na di ka di nga ma-question ka adun na mambu ulama atitin pero opa makanto ni ko niya mapena sudun-sudu khutbah kapara di po pakadin sa fitna. Pagtsag nga inaloy niyan sa giyakirik sa kitab at ginadma na khutbah aridah mana na miyang khutbah sunabiya kana ba pipikiran niya na bapangutbah igiraw to adna miya adun sabab lagi dumiya kasi na miyang migay sa khutbah migay sa wasiat na inipangusyat na sukara tao kabugay sa suburno adman na masa ini pangusyatian na so betadu makhzumia ako kaya paman ko niya adman na masa kaya pangusyatian na agi yang utatalaw kami ni so na tigiran nagi so na misubra so ada mga sabab na yati na patot si ko judge si ko Islam syariah Islamia o dinas mufti o dinas alim o dinas o dindawa pangusyatan yang tigin sa mga tao si kumanga iwasyatiran si kumanga tao sa mga betadi mambubagwa kailangan ilan kangira makaliwanag subenar sa kamo to pati si ko khutbah ratiba wasiat niya gina so pajasun na Rasulullah berarti na mailinin sa mga tao agi na dira na dinggal bakan na mamanik sabat na miya kay sa sunabi sa miyaloy niya sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na may langaw niya sa mawatan mama adipigu na da suyaw mana miya klaro niya na da suyaw yaklaro niya na da suyaw na agya ko na tumindig sa mimbar na tumelo sa tina innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu naan siya buto mga tao sunabi na napturo niya na sumiyang orsirano na da sunat siya da sambing siya sumiyang orsirano na tigyan na fama balal qawm
tunan ni swagi ang kaya mga tawa dira ni tero nagiya o di na tunan ni meso mga tawa dira ni kaya swallah alabi kaya na swallah lagi dito ini pangot ba yung tama ma mi pigu na lumalakas nabi ya mana ya na di ka pa kaya pigu ka lumalakas ay mana ya na di mapiyaw baka di pigu baka lakas ay panu ba kom kilay na keklaro surat kana na bumatag di mapiaka ke haramang kasi ko kapalkas ka. So isa na di main nga sabay de mga kangudan. Aya aura to mama agu bebe aura to mama si ko lagi diin si ko mga tao na ipun sa bebe apused agu puro alab. So tinugunop de mga ulama na. Puniap kailay na kedusa ka kay pagari ko. Kedusa ka. Di nga katawan na papakapurong ka sa dusang ka. Saka mo tumambus mga bubay ay aura tirang ko lagi dinira na bubay map kinangalan na pun sa puso taman sa baba alo puro alab si ko masami kinangalan ug na pakasal si ko bubay na kailangan nakasa pangan naginawa niya malagi ko bubay mahrami pamilya ni nang taakadina sa pangan ibub ke pakairap kileron tigi Sheikh Al-Albani na sumawadi ul-udu sudar pa o abdasyan so ke abdas na gitui kaila ke pakayap kilay o sala ka orkanian Humano ko na banin mahram mga mama na kailangan din nakasapangan niya nalawas yan nagi mambuitin din mga pagari ko mga bubay ko aska na mga bubay mi na yan na baya ka sa pang saurat na lagi duka pangrap asara kaya sa pangan na lawas ka na skinny asara kaya sa pangan na maligit bubay ko naginan naganaking kakadungan yan di nga katawan na padekasi ko mga tao miyaloy sa hadis sa tigur Rasulullah ad na mga tao si kukuriya sa mga bubay mga kasifat o ariya at mga liligitikan dita lagi duki lalakas sabab sagyang ko takip kitula dun ulawas yan ko kay tukala o mambubetad ulawas yan kagi maligitan naginan na ding kakatawan na kudusa ka bubeko so pagi nang kaka sagyang kanan apsuin kakamamay nagapantagang ko nakapatay na di karila no Allah so isaw no to mga ibarat yan agyang kutuwa subunabi na ad na mga karibat talay di amigi ako sa khutbah so kana buwi khutbah naman na kapangusyat sa member kapangot bagay pa nakapakap tunay sa khutbah literally o man o siko kabubalin na term na ya pag-usaran sa khutbah na si ko masa di mangutba sa member sa inalin niya matigin na so tingin sa khutbah na yatigin na patot na tuharriqul qulub yang ko tuwa pagkapukawan sa pagkapukawan sa puso yan ko kalak ko na pagkapukawan sa puso yan ko paratya pagpakararatsi ko puso yan sa mga title ni pagusain so diyan kawasiat yan so kita kiplang kaan yan si kawasiat yan nagi ako na mapia ko pangay sa khutbah na pagpaka bagay sa lagi daya kaan kasabuti ang mga tao. Pero pinanalo niya siya na sutigin so mga pista mga Muslim na inalo niya at lotiman. Paganeron so pista si ko oman din makaysa si ko saragun so Eidil Fitr sa kamoto so makaysa si ko oman din saragun so Eidil Adha adman o man pito gawi nabo man totally lagi no pista kagiya Allahul musta'an ay mutuan sa pista nakanabo pista lagi dagyang kamay iletan wa mi karyal ataw na ka pa kaso ka karyala kin nakanabo giti pa kaasal yan pa maka tedad mga sikwa Allah na gitu kapan ka nambata do to padiyan siya pan anto nabsi ungang na mapapadala masaya si ko kasimbeng sa Eid pista mga Muslim. Tina sa salatu Eidil Fitr bada itmam syahar. Tina ungangan siko kaya sumbang sa Eidil Fitr Koreano kaya taratop o puasa. Gusto mambuso Eidil Adha Koreano kaya tunay ngo kapnay kadi. Kaya po siko sa pulugaw ya siko del Hijjah. Agi tina dua na pwede ko dua mga PPI len siko Islam Kipto niyo mga Muslim magyang kaya mga simbo mga ala panalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ilainin mga oripun wallah yang dua pista mga Muslim. Idil Adha, Idil Fitr Idil Adha na de oreno kini kanggal bakaw na ketundugin na mga ala simbo. Paganero ino to mialoy sa hadis sa may ka mialoy ko mga sahaba hadi matirwasiran na ayapu kitaniran na
amay ka mapasadu Idil Fitr o di na Idil Adha na pangiro kon sa mga sahabat tuqbila minna wa minka o di na tarimaan kami agu tarimaan reka aya maano to kasi na adna pinggal bagya malasimba lagid o buka sa puasa aya malasimba pinggal bago nagyuto so naman ya Idil gitu so syahrul Ramadan kaya pamuasa si kusuldu sa ulan. Ya mambug yang kaya Idil Adha na ya malasim ba pinggal buko na mialoy sa kung manog ang Islam na sukap na haji na ya pakay siyon. So na ba naman eh ato na turun tarimaan raka mi agu tarimaan raka no naginan di katawan o kada lang ko mga tao aya sabab pa didro di katero tarimaan raka tanong agu tarimaan raka no nagyang kutwa kaya pamuasa siku pagana del hijja taman siku ikasiyaw udi na sumino-minos na iswi kasiyaw sila ni kapapatutan sa tahniya sila ni kapapatutan sa kapkongratsawn siku oriano kaya paka Idil Adha udi na Idil Fitr kagi minggalabak sila na simbo amala siku agama Islam inungustad tiro amala simbo so kapamuasa siku sa pulugawi udi na kapamanambayang udi na kandikr udi na mga simbo agalabak siku siyaw gawi duman suy kasapuluh gamyalo sa hadith ati Rasulullah sama penggelebek saya nadap na lagi di na keubay nura Allah subhanahu wa ta'ala tigo Rasulullah ama pia saya tigo mga sahabat sujihid tinaway pa sujihid na mas malad na ibalas suma penggelebek saya simba lagi du puasa agus mga badin inun tabu tigo Rasulullah bagian kota mi jihad na baaya miyang batadian na miyatin sa batal na miya syahid na dapat na miya kambalingan si ikot tamok yan. Agi ito biding atigin kelawanan. Bukit na uban jihad na miya kabaling bu, di na min jihad na sa kanami mati na ada gusto, di na min jihad na sebut sa tamok yan ada mawafat, mas malap na ibalas sa mapanggalabak kasagyang kaya Idil Adha o di nagyang kasapuluh gawi. Gitu pangiro tano tuqbila minna wa minkum o di na minka. Tarimaan kami wallahu tarimaan kanu wallah sabsa malay niya simbo tarimana kepakaya kasana na misulda kasi ko surga. Miyawli sa hadis sa Anas radhiyallahu anhu na pituriya na miyakoma so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Madinah amiyaw man yang roo dua timana pistairan di inggita-gita o di na di keryala titano sa bersama rano di keryala sumangat tao sa giyang kanana dua pista kaya man Rasulullah sa Madinah natina ma hadani al-yawmain tigo Rasulullah ke mga sahaba o di na si Anas o di na sumangat tao sa Madinah ado naging absuniyo adu gawi tiyena kunna nal'abu fiha ayabtadamina di kami siding gita-gita o di kami sidi keryala tigo ba sa mga lokos di kami sidi pamasa basay man tabaguna di mamag-happy di mamangbala tao sa mga kapipia ginawa sitigin siku jahiliyah napitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah kad abdalakum matanas wallah nasiyam bianyar kanagiang kai dua pista niyo sa mas mapya dua pista inaso Idil Adha agu yaumul fitr Idil Fitr gawi pista mga Muslim siku Idil Adha buka sa ari agu buka sa puasa so isabad na tinudon ng mga orip no Allah kadi nga tawan no rawtanon na so Idil Adha, so Idil Fitr na aya pista ng mga Muslim na ipuundin ko kaniya tairon. Taman din sa diyumpan kasimbayangi sa taman din sa diyumpan kasimbayangi sa Maghrib na pista to mga Muslim. Ipuundin si iko o na ano Maghrib ko kapakaniya tataw. Taman din si iko kagabi na naman mapita ko depan ko Maghrib. Nagiti pista mga Muslim. Kaya di siya din bibisita di sila ni mamagana, di sila ni mamagay. Puguyagan. So, pibalo niya na pista ka pa kay mamangbal tanro sa mga palaro, tinga ba sa niya bagu. Tagaluga, mamangbal ro tano sa mga kakeryala, kang gita-gita. Ko pamilya, anta kasi ko magingad, antawa kasi ko isa kabariw, di na isa ka opisina, sira no tumiyati mo, anto ni kapikiryo mapia akang gita-gita o di na kakeryala tiga maloks. Nabalagi do Idil Adha ipuundan mapita umiyugs wallah ipuundan so mapita kapakaya man to agagabi na magpuong ka dun kay manasiku Islam na aya oras sa miya kasimbisu gawi
na bangsa Maghrib na balagi dugi ang kaya arka kialayamantan wag yang ngaya arka gobyerno Pilipinas so di naging na dunia sikiran aya arka yang kaya salah sa suranga sa agama na andi ka pagalas dusinian keran ko kinindo nila naman si kumakang mga Muslim nagiti ka pakasimbi o wakto di kasi ku Islam na yarkian na andun ni ka pakasimbi o Maghrib pagbangan sa Maghrib na miya kasulod so gawi isa yang kaya mitanoro na di ka pagalas dusin yan na so sobra ko alas dusin na yung mapturo ka na so kapitanon so isa na nakambida nila pagpuni man to na taman din si ko ikasapul wago talo gawi na pagadendro so mga kakeryala pagadendro so kang gita-gita pagadendro so kambula ubay kileni na kambula ubay kileni na kaseker ubay kileni na nganin sana sarali makasopak si ko agama kagya ko matanabu insyaallah raut nanon kapake mo sa tanong siya may sampay tanong si iko may sampay tanong sa giyang kuto bitira si ko mga kontrak pamasabay sa ini English kagyan mo ko mamasa aya pumagusin tanong na so bityara si ko mga kontrata bityara si ko mga kang gita-gita napakasulo na sa giyang ako sa tanong so sana katagwa sana mga pipiyap kapag si Islam na sana katagwa na digi nga Ramadan so wallah nasut turong kan wallah sa kano mga tao ay di nyo di ka pamangbal sa mga kakeryala kang gita-gita kapli sa giyang sa ata English na si ko Ramadan Miya lapis na miya lugi so tawa ya kapipikiran niya nun na so Ramadan na oras sa kakngita-gita di ka oras sa kaya kasimbo si iko Allah apang ni kasi iko Allah rila ang kanien si iko miya kasuldo miya kasarago na siya gedeka ang barang-barang kepakayaan na kadusta na namiyang gelebok ka sa giyang kota kaya sa gedir ka inalo niya siya atigu Rasulullah siya ambiyan rakan wallah giyang kanana dua sa Idul Fitr ago Idul Adha gitu dia nga turagibi dua pista mga Muslim tunay ko kumanag yang iya kasumeng siko dua Eid masus sunat-sunatini ko kalang wano mga Muslim masumbayang siranon sa tama na kasusunat yan na pwede ka makapsumbayang na so kadar pa akaro as kabubayan na sisirkan ng subisitan yan so mga wata na pupakadar pa anro amya luyo pa ko mga sahabiyat kalo na pupakakwasiran si kubarakay pupanamburak o mga malaikat si isagyang kutuwa gawi udi na mapamang ni kasi ikwala na kayo sa mga malaikat na sisensiran sa giyang kutuwa darpa na bayran tarima so panganing ka kukapumanganing kasikiran so ato na si oras saya so may pantag si oras andi po na niyan na malagi siran sa oras si Idul Adha o Idul Fitr anda din ni puro o alungan sa diyang ka bangkaw taman si iko din yang pankasadap sa alungan fa'ilam ya'lam may kadigata no bay man tu'i di barat yambu na takdir wallah min di ako tubakan wari man ada id dapat na jamaat area dapat id na jamaat na dito no makapag-id Allahu Akbar na mapitan ng bayadan tano si iko oras yan mambu Hanagu wala yadahu illa ba'da salati Idul Adha. Hanagu di penumbeli so tao taman sara disiran makapag Idul Adha. Barat yan mo takdir wallah barat bu neman to na nagheto kawan tanwa de tano kasi matukaw na miya ko ma ibarat bu na sisika sa ingid na de kano makatukaw. Iman tubus na Idul Adha na barat bu lagi de di ko ditero na happy Idul Fitr o di ina Idul Adha ano miyagiro ka na to tadi miyag happy si alim muli na si ustad sa Idul Adha ba miyago tuba tao narag sa miyagiro mikutuba kami iman to na manay mga tutulakan ni barat na do data na masimeng sa Idul Adha na mapitaw no to na simbeng ano sa Idul Adha gudi ma di kano penumbeli sa sumbeli ino di kano dan maka sembayang sa Idul Adha tigil nga kirik sa kitab so aya pa kay sumbod nun ato naging na adiyang kaabang kaw so para malbuda ka to kawing kaw to na oras yan na anda din yung mga kalendar taniman to natatago nila sa mga oras ad na orasonal sobo, lohor, asar, maghrib ay sa agu sorok giti pa ka na miranon yung ta sorok na ay mana to sa Arabic na pamakabae maranaw na gyuto so
kas sunrise ti bahasa Ingles kas beng alungan na mga orip no Allah in kaniyo kakana begitu ni kapugut ba tao ayap kut ba tao na mama kalima ka minuto sa pinakamagan ibarat yan nilang ko ni manto barat yan na aya sunrise imanto hadi na mapita para sumapitan na gitu mailetan no baad na pumakin giman to imam udin na ustad na niyan katokawi man to sunrise iman to na alas 5:31 sunrise na alas 5:31 sagyang kaya pusarang kuwa pagilan na kan sa oras sabang ngaranay na ano to ba sa latok 5:31 na ustad to ni kapsimiyang misa Eidil Adha o din Eidil Fitri kubalagami ibarat bu nakapakasimbang kano alas 5:36 ibarat o pamakatiga panigura duga na alas 5:40 na misimbang ano kasi kana takdir wallah sa kambuko si Saudi mga di ka taya babuda man makapitura guna kaya pangadi ka na Saudi ka may pangadi ko sa Saudi na Jamiatul Imam mga ngaran yan na Imam Muhammad bin Saud Islamic University. Kaya kasi Saudi nayabu university sa nakasusuratan na Islamic University na dua. Gina na Islamic University sa Madina kasi madakal sa mga Islamic University si kumangangid. Kapag share tanan na Islamic University tanong sa Pilipinas. Medyo di nga katawan, isa ko taba to. Sa Malaysia na namtunon sa Islamic University, Malaysia. Sa Indonesia na Islamic University sa Indonesia at na Islamic University sa internet kilala sila sa dunia mambu gusto sa mga sa Madina na namtunon sa Islamic University agina na madakala mga alim mamaya pa sa dun si kumang ustad tinagumang alim kasi gina na piyang balan si Sheikh Bimba si kumasairan aparad na nan sa mga foreigner man na Imam Muhammad bin Saud Islamic University na Islamic University mambunan na siran diop ko iba na siya ni paganay makaadin sa College of Sharia wanta kami ang naaniran College of Sharia si Isla Makkah na orin na miyaw na siran ma university dito ma university man mambu Madina isa na di matiro miyaw na university sa Saudi kumipantagong ko Islamic na miyakan sobra eto nga nakano na miyakan ng maragun na media iban jo pira kapito ragun gagi ako makapito ragun dun kami nga di ko ron sa saragun na media diplom sa Arabic preparation Arabic language nami nga di ko man sa diploma sa Arabic language man in Islamic studies or yan na miya nga pasadakan so 4 years course sa kan bachelor sa Islamic law o dinatigtano sa basa Kalimantan wa Sharia kasi miya kanang maragun na media so miya kay sa kuro sa gudun diti pagaloy na kana miya kay sa kuro sa gudun siku idil siku book ano to ba kalilid na di kami ro kitabu na Hajj Idil Adha sa university kadi kan ketusan na miya apire ko mga pne haji hindi ko ditiron na kaya kalilid kasi naman yung haji ito sudah kapag kasiming sa Idil Adha ka di proton maka tetangay makaroon na din na mga proton di ko katano baad na proton pamakabang kususun na miya kaysa na da kami mga pni haji miya kaysa ko to sama to nagapa kami ka 5 kundi mga pni haji pa kapag kami 5 mga pni haji miya kaysa na da kami pni haji na mga lases nito di ko pribataw sa itan mga lases na mikunta kami gusto pada na alim mga rangan nakarosi sa Imam University na dominio kami napkabala kami sa mga tao pumbuling siran aduh natingin mino kanonan miya pa sa ko to ba tinaway may tid na miya pa sa dami ko to ba sige taka-takawa nga mi kani kalaleman tanong sa saranaw na aya Idil Adha nagira ko na alas city na aya Idil Fitr na alas city media gitu kalaleman tanong di mga orip no Allah kano sa napumain ng mga bubemi si ko mga imam sa nantaka mga ustad aya mapiaw baka din kisayan tunay mapiakap sumbeng tanong sa Idil Adha na aya mapiakap sumbeng tanong sa Idil Adha na mga alas 6 na bisim nga tao sa Idil Adha. Ngayon to, ipupangabalaga mga orip no Allah. Kagiyan na ya antap saya na di gano pa ng pita.
iga na panapita na umaga paro yang pagilaw sunrise ilang sunrise man to 5:31 so sumiyang 5:40 kaya pa kay nutami sumiyang sa Eid al-Adha uli na salatu Eid al-Adha o mano salatu Eid al-Fitr na mapia wag yu paro na mga alas 8 pan alas 9 na tanong kay sumiyang to stad kaya mamuan tapro na bagay de na taw sa Petra na mabagay taw sa Petra na itindedeen o taw so ini bagay ron a Petra kaya miya suna takabagay sa Petra na siko o na no depan so Idil Fitr da salatu Idil Fitr na pamakapira kag 3 pira na da pumasay mga lebih sumanga taw so gitu pinakasuna tanan na bupira kapan ka marges udina supu pakadar paun ka nabitire sa mga ulama ko numadi ka pa sorry na gusto mabdin so isa to mambulay dagyan kaya Idil Adha na ya mapiyaon na bukas ari raya na punong belia tao no pagawi ka sumumbeli skanwa ska hid family mabubulu ya puguluan si ko pamilya na sumumbeli ka sa tema na kambing nagu so para ko pamilyang ka nakapakayo to o di man na mitubutubok so magariari so sapi anta ka suju sapi ni amni ni mga okay no to pinaka-importante na makasumbuli ka sa idil korban ka na ustad to na nga so amya daw ni mga korban nakabalaga ka sa masjid ka di mga korban miyalo sa hadith ati Rasulullah sanya pagam niya makasugat si oras bagi-bagi sa oras na basta 60 minutes na gitu di bagi-bagi na pera bagi so oras udi mati pun ko koma o 10 ka minutos udi na sunrise taman si udi mga sumbeng sa kapagbangi sa luhur na ilyang ka to na oras yan na oras yan na magigapay sa oras ng media kapay do oras dipindi sa pagito ngaon na pagani nga sulod sa masjid na miya kurbang ka sa unta na udi ka man pag na miya kurbang ka miya lepas ko sa oras to unta na may kurban ka na miya kurban ka na sapi gina hadis ya sahih Bukhari Muslim na umano kore kaya hadis umano malo man minisig suras ka magan man mo mas waktu Jumaat na kapag miya kurban ka na kambing tama sa miya sa hadis sa manok tama sa may kamarani jubeng at tindig so imam sa kotba na miya kasulde ka na miya kuwang ka na miya kurban ka na ora ka manok yun na hadis ya korek na miya kasulod so imam miya kasimbeng miya tinig kumimber na miya ngotba tigo Rasulullah na masul ka na da korban ka na da kapan mapatsagyan ko miya sa hadis iplista siran si kumanga ta miya kasulod sa masjid pamakambahan sa ayuda na yuti kebagan sa ayuda di nagyuti mga tawa belasan niya espesyal belas sa basay man tuwa so ginan oras yan pamaka pa alas 6 okay sumiyan wala 6 so Idil Adha so man so Idil Fitr wala sinibig YouTube na mapiya mga pagari ko skano sana mga ustad o di na mga imam mabanap pamakanagran naman to di na sampay ni sikuluksyo bapa iwag YouTube dapat kiti mapiya ay puguyin susun na o agamatan o di na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so antonero paanag yang kakasimeng kasakali sa kapsumbeng sa Idil Adha Idil Fitr tina so natigya na mega sunga sa masjid na melumpio ka pigu ka gisi ko Idil Adha Idil Fitr ditar ka sama pian ditar pegileng ka mau be ka gumasos sonor ka agu sumanga bube na kana bupenditar sama pian na bayram bisiran mimbu bengala salang na krab adu mangorep no Allah kana sana mga bube me malo kanu bupagin na ka kami ka pumangarap sa bengala yun na miya ka fitr na kanu bedin na miya dusa kanu tiga tino kami ng bagile na maapsibar ka kaya giyan na sugun wagama adi ka pa kayo baka dinditar sa pakatalo pakagawi pakatalo sa kispatir ka mga mama nagina na isa sa parse ko Islam tari man ka sa di ipotan na miya tirur ka kaya may kadingar ka matir na makadawa kasi sa lungan amore so paliw siran apsuming siran mo siran ng tamabubay rag sumanga tao bapiyap naki sumanga bubay sisikiran yung bisita hatamang mga wata napakunod siran isuwin so sisikiran yung bisitera na isibis sila sa daro. Kaya tigin na mapya na kumabalaga sa mga mamun sa kasungiran sa masjid o kugiran na palalag sira na lumalag sira no. So yung maamum na kanabo kubalaga saktan na mariba ta sa buto no sabad ko sa bagya mga ustad. Kap kubalaga man sa masjid tadi yaki na ba kubalaga sa masjid mapda sumulaga sa masjid na pangut baka din. So giti mapya sirka. Ngapni na sunna mukit kasi kugin na nama yung pangalan niya siya nabdar ko din na leso hadis na nama hadis ya mati nga paukit ka man si kulalan nami kang bulinga na sa lakam man na ukiting ka inuto din galaba ka
pugunot-unot si ko kito Nabi sallallahu alaihi wasallam oriyan yan namiyalo yung mga ulama agyan ko talala na kapag mga saksi sa skana pinggil bakaso sugwan ng Islam pwede pa na masusunat tigyan si ko Idul Fitr na mapena kumang kadaan sa tamro din nga ni sa nagapakay makandaan na ukabuso mong sa kapkutubang ka sa bukas sa puasa nabalagi dubuka sa ari raya adi ka ken kasi ka ken si ko sumbulin ka pamabaad na kasumbuli ka man udah kasumbuli ka na pia baka kurna na bangap kila ka baka mor na ka ugi na sunat na ayakan ka na maka sawalay uwad na midog ka karni na gito pan imakan ka so Anthony anda sudar papsemengan sa Idul Fitr sutiyan so Idul Fitr agu Idul Adha na sunnati na si idi simbayang isi ko kalama-lama maulad amaran isi kwingid udi na siko kalama-lama importante na makalilisiran sa masjid na basul da masjid nagu wa makabasi siram sumbeng sa masjid na kailangan na makasumbeng sa sunan ratiba sa taniman to na mga masjid lagi dagi nga sa kanuna ya kaya mga loksakan sa wato bukan ketusan nakagiyasiran na ini pagamanat kuno sulutan sa wato so Idul Fitr Idul Adha na sindi sumbeng sa masjid agutimian gawan na maka mas mga tao sa masjid di siram susunat di rang katawan napkibuga garan susun nagu hey mga pagari ko mabubay ko kedangan usadat si ko masjid wallah kaso masjid wallah na sunat apa gedatan ka sadura kata sunat tiga kaya miyalu sa hadis ada sunat ko na anul Idul Fitr Idul Adha na naw pagari ko bubay ko sisin ka sumang ulama tanu singa sumang ulama tanu na to na imanag yang kay katur Rasulullah da sunat ko nanuluho onano Idul Fitr udina Idul Adha guda sunat ko riyan na mana ini na usisi kasi kudar pa akna ba masjid na apa na ba sa masjid apa sa masjid na way pipikin na kana sunat to na sambe nga id na da ba niyan sunat o man waya niyata ka na sumbeng ka sa dura kata sunat tapadidet ku jimat na masjid na sala ka bitirasan lagdag yang kay jimati man to aya di tanu kaya pusay sagyang kaya idil kaya pusay sagyang kaya jimati man to nakanabaso jimat kawayan niyata ka na su jimat na medusa ka ay ni sa paro Nabi sallallahu alaihi wasallam ubay di pusay su jimat inun tabu banga pusay su kamis misa paro Nabi sallallahu alaihi wasallam banga pusay su sabato inun tabu banga pusay su nani o di nasori ni sigo sa inun mga ulama di ka pa pusay ugid nakagiap minipan tagun suyo muarafa na kanabay ni marata pusa kaon sa yanit ka na suyo mo arafa kapun nga niya na jimata na kapag madusa ka tiga pa man may sunat ako may pusa ko na gadusa ko panuay kaso may pakasok ito na bisa salamat pito na di ka pa kay ba pusa ko jimat na may pusa ko inunta nakagiyan na nabuso jimat ipipusan ka kay pipusan ka na so yawmu arafa sabapaya mga posad na mga sabapyan lagi dumanga sunatan na sunatan na sabapyan na kapakay kumasa isa sa parang ka sunaton kasi may yung sunat uri na lain mambuya mga masa inias yung jimat na masa ay sa parang yung kapusa pero minisugaton so yung muarafa apke sa lakaya apki sugaton so yung muarafa na pagkapakaya pusa kung saan na ba so jimat kaya antap ka na sugawi arafa so Peter kasi di tiyam sembayang sa mga tao sa Idul Fitr o di na Idul Adha yung tayo nalo yung sunat ratiba na basta sa masjid mga orip no Allah basta sika sa masjid misi sa Idul Fitr rin Idul Adha na psumbe nga sa dura ka atas sunan ratiba padidet ko masjid wallah kana ba sunat taon nano Idul Eid salatul Eid adna sunna sa di ka ng mga tao ay sunna si kuli mga ulama sa hadith yuta ba sa khutbas kami mga alim mga ustadiyo ami maganat si ko gaban berang-berang kami mambuy miya pasad lagi dagyang ka western education agyang mambu middle east education dinagyang kaya education si Islam na bida-bida so kapasado ng mga alim tanong adna alim syariah adna alim may pasadien na dawa adna alim may pasadien na idog ana mga alim berang-berang ibu pa mga alim na di tanga kay supakay siya kasi uka papatutanon gusto man musugal baka naroon ako nakideta na ino gira ko na ngiro siya na nagyang mga alim na miya makarangirang ita na yung musa ba piano to na paganir na may iliyakan na agya kalili di man to may makapasad katapetun na mga miya papasadi na syariah na di nakikunaan so mga tami pasadi na kanda wasiku kapi uslubu di na okita siku kindulu na siku mga tao agito mambiiron mala so
bati iran kenapa kaptirwa ada siran mabati sa mga kukuman nabab manana da kanan ng tirwa di ko diteroon na mas malaso bati iran si ko okay takip pendulunan si ko mga tao dalagi di membuamias kami makapasa sa syariah mas malaso bati amisi ko mga kukuman adi supetsan mga ilmu kagi di ka pa kayo bumarang ko mga miyadagyan ko to masalagi di sige bentemia lumalang kapsul mo iyan niya daw tulay di Imam Ahmad so mga imam lumalang kapsul mo matanin mo liya da taro baad na matatandurong ang bumapasang barato syariah buna si mapasang kumakukuman di barat yan ito pes kami pa namin makapasa sa syariah nakanabala una may kaanggam pa ni sulangon ng mga kukuman ad narong kami bumapasang sa timan na darpa barat yan nalay da mga turniya na alima si mapasang si kusimba gida pugusero na ad na alima syariah mi pasadina syariah Islamic law ad na may pasadina si mapasang si kumakukuman ad na mga ad na kaya kutom naki mga pagari kumabubaya ko so pumain sa mga loksami ad na may pasadin na piyakande iyan na kukuman agyang ka civil law agugyang kaya kukuman si Islamic law adum na mga lima lagi dinan pamanalagi din nagyang kutua isa ko mga ustad tanong si Jamiatul Waqfa si Isa Guru na may pasadin na natuba piyakande iyan so civil law agu Islamic law na gitu so to kapasangan ya pamaka pa kaya maator ni ko mga alim na isonis kanyan ako pa kaya maator niya yagi katawan niya suko kuman sa giyang kaya demokrasi yang gobyerno Pilipinas gobyerno giyang na langon na pusar sa diktator di mga gobyerno sa lakos Islam na ami kakaipian sa mga general rules assistant sa ubsi ko gitu ipad ami pasadian ibarat na si ko mga alim so gitu tiro na kana dapat nandita nga supakay siya kasi ko kapapatutan na adna sunat si ko mga ulama sa hadis na adna sunat si ko Orian o Eid al-Fitr o dina Eid al-Adha na si badin sa walay kaadna hadis o makurik agyang kutwa hadis kaya siya ng mga ulama sa hadis na piya akurik kira nagyang kutwa hadis inalo niya sa MT na kapakay so kapanakbir sitigan ko kapakasul kasi kumusala sunan kawana da mga pasumbayang ditingin ka pa karon sa tahiyatul masjid kay siyempre musalla ini eti na matot na si ko mga to na mabibisi sila si ko simba si ko Allah ka panakabir na bumabibisi sila ka panulad inalo niyan siya pan amay ka makagaan so sifat to kasi may saidi na may ka mama so absumen tiyan na muna so imam ka pungut simbeng na simeng skanyan da bang agu kamat agi denan matanto si Rasulullah bumiyagbeng na ba mata da basan hadis amarayag kamatagbeun ini taks pamakabeud na mangali magitititindigan yan ni taks yang ujimat na tumakbir sa pitwa takbir anta kasya wa takbir pendesan langun kepakay si kuy kadua na tumakbir skanyan san lima mana aliwanun suka takbir dan si ko katindigan rin ang bismillah so ginakaleman tanwa ya bismillah namati sa Fatiha pakatanong niyan batiyan yang subar sabih isma rabbikal ala pamakabeun yan mimumuray so di na ya mapian naging muray isa kabiyan so suratul Ghashiyah o di na mas mapian na so mas mata so suratul Qaf so iktarabatis saa giya o di na sa mga salakaw na mga kapabot yan so tingin so khutbatul Eid na may makasalam sa imam na mga utba sa khutbah siya sa si sumasangor siya kung mga tao bantog niya so Allah panalamatan niya so Allah bantog niya so Allah subhanahu wa ta'ala gupaw setan niya so mga tao siya kumapya Indonesia kung mga tao ay mapena kurbang gano kagina ni sa siku Islam siku Idul Adha yung siku Idul Fitr na setan yung mga tao na imantan miya pa sa puasa na itataros na sugal bagtanok man ang mga pipiyakati miya gagang sa sola na kapakagang sa mga murang-murang ang makamubula-bulag udi na makaisa ko sa apit gawi udi na makaisa makadua makatlo si ko solan agus mga padin so mga kumantigin si ko salatul Eid Igiyan ng mga pedinsiya yang agya para ni kasi oras mga kumantigin salatul Eid amay tiyan ka ba mga peringan so jama taguso gawi Eid al-Adha o di na Eid al-Fitr na kapakay aaya din di sila ng simeng sa jamaat kapag di sa jamaat kasi mga nilan na luhur o mano ba so imam na simbiyang na napakanuton sa bilalian gugyang ko tada makasimbiyang kapakay no to o giid na kapakay pan ayad siya na so no to ba misim mengiran sa Idul Adha na so salat Idul Adha din na Idul Fitr na may kuluhur na siminsiran sa luhur amay kabanyan kalipati sa mga takbir na din kailangan ubas kanyan sumujo dya
Di kailangan be petuan niya nga manakabir alhamdulillah rabbil alamin anamya aduh daw mapanakabir nito manakabir dino to kailangan mel pas oras yan kasunatan as kama mo maamom na di kailangan be subhanallah okay kaya ustano to be subhanallah kagiya din panakabir di ka sunat bed no tagyong utamini baga kiyan baga sa lakarot na aso imam akira ta kaso imam na rumuroko na tunay suwen ka turo to panakadua Oriot kaso imam mamuuntod, na katarotop ka naman na dua, lagi din katop ka na dua, kagiginan na dua rakat na balay duji mata, way bolot sana sukat teta hayat yan na kebidan ka na pat ka luhur akap sumbeng rasya kana sinada besan luhur. Sanju suropaan yan. Anta ka ba kami ako masa masjid kagi may aysan na namiyalo sa hadis. O ba kami ako masa masjid na miya sumbeng siran na di sa mangot basu imam na pangon pamakay na kedan sa khutbah na makapasad sembayang su imam sa Idul Fitr o di na Idul Adha na sembayang ka sa 2 rakaat sunjuro paano Idul Fitr o di na Idul Adha. So tingin suka panakbir na rangom sa mga sahaba sa manakbir sa padian, sa walay, sa mga padian, sa mga masjid. Lagi di man tuwa mapena mi atakbir tanaman Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar walillahil hamd. O di na takbir ka na sudah mga takbir yang atatantos si mga sahabah. Kasi talo ala si su takbir. Takbiru Salman al-Farisi, takbiru Ibn Mas'ud, takbiru Ibn Abbas. Naginan mga takbir yang aloy si ko mga sahaba radhiyallahu anhum. Da kasi yung tanto ba su nabi namin ipanakbir yan. So kakawan na su takbir o mga sahaba radhiyallahu anhum. Inu kapakay sukang gita-gita si Qa'id nam ginan ipinaway. Ina ni pato dapat na di atau di manakbir sa Idul Adha di tano ding kita-kita di Keriala di ruaki paganda ke sukang bula ro paganda sa mga reunion ro paganda suka timu-timu ro paganda sukang gita-gita nganinsan na ba su Ramadan mga tao kano na paganda ka kano su Ramadan na simbanan kana ba lagi do sa lakausan. So gibi pista mga Muslim dua Idul Fitr agu Idul Adha amma pitaya Idul Fitr agu Idul Adha. Nasusala kausan na mga idanan, mga pista na yung Eid Milad, Happy Birthday, Maulidan Nabi Isra wal Mi'raj na kailangan sa mga babagra hadis. Ada basan mga dalil yang mabagar sa hadis sa kapunggulolasan. Bumiyatiro na dua-dua. Abu Bukhari Muslim hadis asu Idul Fitr Idul Adha. Susala kau saya. Apa na tadman su Nabi si kumakay sa Pagi nakakapagari ko na babuhi makay sa sukat tadmiya ko na biyo ka paro nakakaruka bintang ka natatanaman ng kasunabi pinakaminus na isa kapit makay sa ko sa pito gabi nakan na baya ka pa na din tadam na bati ka kauntod nakabati adi ka pa na tadam nakatasbih ka bati sa Quran kagiyang ilan ni man nagyang ko to mi alo sa hadith at tigu Rasulullah ako ini isino ino di pa mo sa Jesus ni sembugyo na agi ini turuno sa Quran inim bawat ako gawi isnin mana pun lamat kasi ko Allah na kapanambay kasudyo kapanahayat ka kapanasbih kapusangan insana mga galbog ang mga pipiya mga urip no Allah pad sa mapinakamapi penggelbakan mapita panindak waller tanaron agu ay mabagra tindugo mga ulama tanong na so kaluluwagan na paliugat sumumbalis kanyan sa sape o di na kambing o bariyan di kagaga. So adin akilutang yan sa kambing na yung mabagra tindugo mga ulama tanong na paliugat sukap sumbali utaw. Piya ka paliugat si Sheikh Ibn al-Uthaymin agu si Sheikh al-Albani rahimahullah aso kasumbali sa kambing o kagagang ka askana pira kaya na sumumbali ka napakatlon ka bagi sa bagi rakaun sa bagi pembagi sa bagi pamamagay na hadiah tiktano agu sa bagi yun na episode katakaun episode ka ada man namang walamatina sa bagi yun na kena na sa bagi yun na tugun ka na sa bagi yun na episode ka gitu sa pada mga tindig mga walaman bala-bala sang ano Allah ko kaya pamakin giyo Nyata miyo mam ya taro top soras panita ka wala ibgir kan wala so manini ti amapya tadlimun tan wala iraw tanu masih ko pa taling majamat yang apkin giyo na giso o sa ko mga study sa Jamiatul Aqfal Islami Salim Husni Sirat Saifuddin bala matanas wala ore na nagyang mga tao tandingan sa DXSK 95.0 FM si ko kabugiran tanu sa Sauras kata nga sa sabala technician si chief technician ni na Serenol Intong kata sila siya gusto isa pa na si RJ ibigay wallah sa mga pipikirin na mapiya turun siya wallah sa Islam bukos kanun salama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh